Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kalalaki nga taga Danao City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Ray. Ato na ko ga, ha? Oh, sige ga. Si Dodong nga, ayaw pasagdi. Ayaw ka balaka, uy. Ako rin may baho sa tong anak. Sige, ato na ko. Sige, lakaw na. Okay, sa kubi. Ay, singot kay ka, uy. Ano mo doy? Ato na ko. Amping. Sabi na kung di ka mo duty ron, bay. Mahimo kang dili. Patay nga itong pamilya na. Mahal na ba kayo nun ang mga palito nun? Mao lagi, bay. Paipa. Saban, daghan ta og i-deliver ron? Oo, bay. O kamo na lang mga driver ang gihuwat, bay. Sige, tana. Bay, Ray. Ikaw ko na i-delivery niyo. Para asa man ni? Di aras pikas lungsod. Sige. Ako rin bahala na. Ma'am, dira ang imong order, ma'am. Salamat, Migo. Kagwapa pa ini bayhana. Naihugaw ang akong naong, Migo. Wow man. Nagsige mo ko kagtutok na ko. Gwapa mo di ka. Thank you. Dira day ang resibo. Ang sam ko. Di naman mawa sa kung nahuna ang hitsura. Sa sunod kung may order siya, ako'y muhatod. Ikaw naman sa lagi ang naghatod. Ako lang, ma'am, maron madali. Kay, wapamasuhito ang uban akong kauban, good. Mao di ay. Kisa di mong pangan? Ray. Ikaw, ma'am? Adel. O kayo na pag ma'am nako ha, kay dili ko maestra. Adel lang. Sige. Pila na kahigayon nga nagsigi kong anhi sa inyo. Pero wagit ko makakita nga may kauban ka. Ang. Ako naman yung usa din higod. Ang imo din bana? Bana ka dyan. Huwag bana, uy. Na ako'y kaipon sa una pero nagbuwag mi kay. Wala naman magkasinabot. Mao ba? Nya, waday ka mangitag lain. Wa pa may nasaagod. Pero huwag na gani magpabuang-buang ron. Piti, mangyud ba? Kasi sabi mo eh. Bitaw, oy. Parehas naman mong tanang mga lalaki, good. Kusog kayo mo mapasakit ang mga babae. Paasa kayo mo. Di magutanan. Ako lahi gusuban. Kung ako'y mahigugma. Higugmaong yun ako. Hangtod sa hangtod. Be. Tinuod bitaw. Suway ko. Ray.
sige gara-gara diha ba? Dali ra ba kung mahigugman na? Suway lagot ko. O kung di ta magkasinabot, pwede raman nga magbuwag ta. Oh, sige, game. O, saman, uyab na ta. Sige, uyab na ta. Sa? Pag sure, uy. Kasi uyab gud. Tinuod lagi. Nakauyab kong customer. Tay picture. Baby. Hulo! Ah. Kagwapa gud din bay. Kanya, tuo na ka nga. Nakauyab kong customer. Bay, Hmm. unya ang imong asawa, ha? Sus, permanentim ng asawa. Pita gini boy. Uy, ampingin tao na. Ha, di ka masakpan ni misis. Basig, mabubuan niya kag binukal ng mantika. Salamat kay sa iyo ko ni Adron. Unya na ako mapaulis amo. Muadto sa ko ni Adil. Kalamit. Mora di magkapas na ko, no? Ang akong pagkapapay. Love to kayo ka. Love sad kayo, Tikari. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. Dugay naman lagi ka mo uli, Ron. Dugan mo kung may deliver on day. Wow ba? Kaon na. Busto na ko day. Ikaon ako bagikan ako. Muna lang ako katog ni mga kay ikapoy ko eh. Unsa man ka, ha? Wa makabantay mong asawa nga may lain na ka? Wa ba eh. Mayon tamtago. Ako may nabalakay na yung style ni Brunda. Ha? Nga naman. Basig masakpan kasi mong asawa ba? Di lagi nakasakop, bay. Ampingin taon do. Happy? Happy kaayo. Ray, pila na kay kayo nga may nahitabo na to. Maghinaot lang ko nga dili ko nimo binuangan. Nadutla na piyagyo ko nimo. Di na mo hitabo nga binuangan ti Kadel. Kay love kita ka. Salamat, Ray. Unsa man kadong? Pero pinadjud ka nga di mo kaon dinis ato. Ay, pikin mo day. Kung nani ko makaon sa ato. Nga, gutom mo ngay ko. Maong sa gawas na ko makaon. Wa ka mabinuang nako do. Ha? Unsay binuang ko? Nakailakay ko nimo, Ray. Sa wa pa ta maminyo daghan kay kag uyab. Sa una ra to day, uy. Pero karon focus na ko sa pamilya. Maayo unta, Ray. Wa na. Nagduda na to yung mga asawa ni mo. Ha? Mo na akong giingon ni mo, nga kinanglan kang mag-amping kay makabantay ra ba ng asawa? O unsa man?
Ni gamit pa kasi mga saba. Wa na ba yun? Nasamot! Bay, Musamot nga magduday mong asawa, kaya wa naman ni mo siya hilabti. kapoy ni ko bay. Labi na kung makita mi ni Adil. Giahak na. Ah, ni, hala, Oh, naon sa ka? bay, nibili na akong cellphone. Napatay! Muli siya ko kadayot bay ha? Uligid bay! Wa pa bitaw tayo deliver. Nibalik man lagi kaga. Kwan, nahibilin akong cellphone. Nakita na mo? Oh. Imo mong ibiyaan sa lamisa. Ay, salamat in taon. Ray nga naman. Ngano ka? Usabay sa nga akong nahimo nimo. Nga imo man kong gipasakitan. Lucy. Pinanawag si mong cellphone. Customer ang nakabutang. Sa akong pagtubag, siya kuno si Adele ug imo siyang uyab. Pasaylo ako dahi. Muhangyo lang ko ni mo, Ray. Buwagi ang bag-o ni mong gikalambigit. Ayaw kupa ang atong pamilya. Ano siya magbuwag? Pasaylo ako din. Ato na hinunungon. Oh, nga naman ko, no? Menyo ko, Del. Katong nakatubag sa mong pagpanawag, ako tong asawa. Salbahis ka! Minyo di ka! Imo na di ko giilad, Ray! Pasaylo ako. Nahigugbal ako di mo. Huwag ko musulti ni mo minyo ko. Parehas lagi mong tanang mga lalaki. Dili mo kasaligan. Mga mangingilad mo. Sorry kayo, Del. Mahal ka. Pero, kinahanglan nga piliun ako nga ako pamilya. Sorry kayo. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y Sa tinuod lang, nadutlan ako ni Adil. Pero kinahanglan nga atong piliun kung unsa may husto. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ninyo sundugang akong gihimo. Focus lang kita sa atong pamilya. Dinhin lang gutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.